Magputo me og magsuman me og balanghoy. Na ako'y mga kauban dire na si Inday Ika. Tanaw king. Ay, ika kay una sa Na na na. Nara tanas balanghoy. Oh, Nasi. magsugod na mi og. Ay, ika ika kay di mong ika. Hoy, magsugod na mi og banggod. Magputo mi ani magsuman, suman pod. Unsa man ni? Maglisod sa ko. Giputol-putol na ako ni Maha. Eh, ibasara ni ate. Hindi ni mo. Hello guys, mao ni sila guys. Lingi mo kani silang duha kambal. Lingi ng France. Ng France lingi. Mo na sila mga kambal na sila, kambal na sila. Kana. Ilang gibuhat kay mao lagi ning na. Kanta na to balanghoy. Kuan. Ana, sige na. Ya, itong kato ha. Mo ni sila kambal na sila. Lingi sa ko namong duha. Dito sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Kaming nagpuyo dito, si nanay ragyog si tatay. Iso tanaw ba to? Ang among trabaho, manguhalang og bagakay. Gamunog nigo, pabaylo ag humay. Asa ra to balanghoy? Balanghoy. Ah, doon na. Amo ang itanong tanong, gabi o kamuting kahoy. Ah, kana, kamuting kahoy, gini, bagnos sila, oh. Walay laing trabaho, kay pobreng makaluluoy. Ding pa na. Ang among trabaho. Nalimot na ko. Ang among trabaho Malang mangulang og pagakay. Balik-balik. Gamunog nigo, pabaylo ag humay. Sunod. Ako. Sunod-sunod na kanta. Sa matag Domingo, mologsong kami mo simba. Magampo sa Ginoo, aron hataga grasya. Nga pagkahuman, sadyang gihan kami mamahaw. Ang tanan namong mga balanghoy pabayloan buwan nga lawlaw. Bukid ang hanaw kanaw, sayo na mong tungaton, aron dili hiabtan. Pagsalop sa adlaw, mao kini matuon, kinabuhi Ngit-ngit. Tumang kakabos, Anara. among na ang kundisag, si mawa malipayon. Thank you. Ay. Thank you very much, Francing. Muna ni mo ang Kinabuhi. kinabuhing Bukidnon. Bukidnon sa Valencia. Bukidnon sa Balenciado. Sige, sing. Uban, sing. Karon di talayan, sing. Sige, kanta. Ano pa ang taon ako, ani? Na. Alay gamay sa buntot, kang nanay tatay kadtong tinukod. May batang gamay sa bintana, buotan siya nga bata. Isa nga bata. Joshua. Ang iyang nanay garbusa, papula-pula og pinaagwa. Padala-dala og pitaka, pagando walay kwarta. Sunod. Ay nanay, bata lugawi, lugawi adlaw gabi. Kay mo balik ako pagkadalaga, kay bulay kining ninyo ta. Walay tubig, walay kahoy, akong banaga suroy-suroy. Ah, to ara. Mga laman kami og puto, kay wala kami mga bana. Mangis-ngis na lang kami og kamuting kahoy. Kay way bana mo palit og bugas. Luik ayo ni mga balo. Tapos na ha. Amo nung ura ura man tanay hubo inom. Uy. Kagod na mi og lubi para na mo hilubi na mo sa among suman nga balanghoy. Og niya si Francing og kagod. Hi Sing. Ay, kagod-kagod. Kagod siya og lubi kay mag-ikuan sa among balanghoy. Ug di na na uga na ang among among kuan. Among gamong suman nga balanghoy. Gi kuan pa sa akong apo ge. Lab. Iya pang gi kuan kawa man gud may lusong. Amo ta ni siyang lubkon. Di di na lang amo na lang ning ah. So yan ana. Amo ni lubihan. Oh, eh, alab, sinab. Hi guys, karon guys maga likit na ko sa akong suman nga balanghoy. Ako na ni mao na ni siya guys. O na ako'y dahon. Andam sa paglikit. Nya kana oh. Oh. Amo na ni siyang likit-likiton kay hapon na. Unya mangayo kuno si Marlene. Dahil wala jud ko kaputo kay gamay ra kaayo ang angra. O magkuha na lang ko atong putohon pohon. Tadaan lang kanako. Guys, ang naman. Kaya barangay. Magberte ni libot. Magtaganam sanay. Maputo na sanay. Hindi gani pod yung sumanon. Mukha ng isa, kuha ng isa. Magtuman Bailo pod na. talaga eh. Sabli bailo ta. Pagpuyo. Suman pod balanghoy. Isuon kong mahal. Wala pa dahil.